Ay na, bakit? Ita, ukis ka sa banatan nga kamaritis mo nga burjana. Ano pa yan, Bordana? Ay na, apaw. Maminsan pa ito talagang madurab kaon. Ay, pado, vlog ka manan. Amon bakit? Napandag yung matang, DJ kantina ni Kumarituyang. Oh, DJ dang ago umaw. Ay na, di nagsiguro nga nasiputan. Nagadaw ti ibagbaga na bakal. Nagadaw ti chismis na. Siyempre, pag problema am ata chismis na itire-tren ko garod. Sa iso na ti right hand ko nga presidente ti Marites. Kita Iti-train nag-aaral mo nga, chismis. iti-train mo nga right hand mo. Ay naapo bakal te. Data iti-train mo nga right hand mo. Ay na. Isaw ti mga chismis kenyata. Nga? Nagbaybuya dati video tatatay. Baybuyain da dagi jay video ta iti Facebook. Di lang maibagbaganan nga kontra kanyatan. Ay naapaw. Awang kanto mo di jay bakal di isitan ti pinulutan da. Nga? Baka perperjum lang mo ni Bordana kanyak mal. Ay na, kanya kumamagapaw nga project ni Burjana kanyam. Nga po. Ampayan niya mananti, marmaratis na kumamat. Nangag ko ba ite, perme nga na ipalpalapayag kanya. Kano siya nakita nga danjayak. Madam kakanaw nga talaga. Talaga, nga madama. Madaming utang baka ite. Ay naapaw. Ay, naragsak ka man nga ibagada nga madam ka. Siguro kinanayon ng ibaga kanyam nga madam ka. Madaming utang. Kuna na baka ite. Madam ka kanaw. As in, madaming utang baka ite. Nga? Ay na. Agasan, ibagbaga na pa nga bunlis ka na. Dati agong ko baka ite. Unless? Agasan ta. Aw. Keso na kumangay baka ite. Aglang-langa nga paltat. Rung spilling mo garaw. Datay ropa na. Ay nata nga, Bordana. Tire-tren ko sa ganti marmarites na. Nakauy-uyaw. Tapos lamang ngayon sarwa, ti buhaya, ti rupa na. Alright, data baka ite. Ay, sus, apo. Kasla pa aglang-langa nga kabalyo, ti danga. Isugaraw ka. Apo, imbag ko mano, kasla nga imbornal, ti sangaw na. Iling nagarog baka kaya inapinta si Suna. Nangag ko pa nga kung kuna na. Kitain nyo mate. Woke up like this. Kung kuna nakitain. Ay na. Woke up like this ata. Talaga mo nga siya nga agdigdigaw. Data kamaritis mo nga. Dahita nga burjana. Ang utam agamay. Natangdang rupay. Ng kalding bakay. Ay, apo. Naku namon lakay. Ipagpanpanakal na. Di napipintas nga picture na di Facebook. Ipagkapakita na kada marituyang. Da kita i-picture na di Facebook. Nga puro mo filter. Nagpipintas ti picture na di Facebook. Ngamnay ti personal. Kaslamot na bignat nga kaldeng. Nga?